Ah, nya karon magtupi ta. Hupuan na si Nina ni mo. Matay ka raman say magpatupi mag si Nina. Kay bawo kang ni. Ani kuan diri wa ni tabon-tabon ni. Wa hubo gyud kay magpatupi gud ta. Saan eh? Biya ni. Karon kay magpatupi ka ambi nang bayadan mi. Bayad. Kasagaran ra man nimo utang ug di kuangan. Ah, bayad. Bayad ah. Bayad oh. Kana oh, klaro ana. Anong 50 raman hinga? Ah, kung pangayo diri tupi, 100 man. Mao ra man taon akong kwarta, boss. Eh, boss. Tama oh. Mao lagi na lagi. Unya unsaon man ko ni pagtupi, katunga ra man imong kuangan. Aw, ikaw na lay bahala na, boss, kay 50 ra gyud akong kwarta. O nya perti man gyud ang limuta akong buhok, boss. Tanawa mo so daghan kay uban. Mao lagi kay bawo man ko. So ako lay bahala niya. Ikaw na diskarte kay 50 ra imong bayad. 50 man Ah, gyud ang sige, taon ay. Sige. Kung taon lang tana di ay ikaw lay bahala. Salig lang kay kuno, boss. Ah, lagi kay Ah, bawo ka na. ikaw gyud sikat kay Merville sa Ah, likod. kamahayan. Weh, Bahala na di niya. kamayan. Ako bahala. Basta sikat kayo. Ay glass. Sana all. O dako gamay. Oh no. Salig kay kuno, boss. Eh, boss. Ah, di ka mosalig nga ako kitigtupi dire. Ah, mao gani nga salig ko kay kuno mo. Sana Ah, basta kay ako'y all. bahala ni mong tupi. Ah, oo, 50 man na. Gani. Ang tahong lang sa kuna kay gwapong kay ta, gwapo kay kamo kurte. Oh, gani. Weh, di nga. A few moments later. Oh, gamay. Ah, ay. Ano ko ay? Agad ako nimo, boss. Ako gamay. Paminaw na ko. Naglangan, ha? Pindot yung kayo. Aw, sam dia. Pindot king tupi ha, oy. Ako ko'y bahala. Asam ta mo tupig binuang. Weh, Bintang di nga. Pati. Ah, 100 mang 100 mang tupi. Ade saling ko kay sikat man imong barber sa Gani. sa iyo. Wam kay kumamahaw pagikan bagan ko way pamahaway kay patupig ko nimo kay para maabtan. Grabe sa ning tupihan no, murag daghan gigad maugara, maungaran na ni kay murag mabahin sa gikang buwanga ka. Ade kay tanto. Ah, di kay tanto lagi. Kay tanto. Base rong gabi eh ni makaigo din eh. Pero murag okay naman eh. Isa kay squintar pa ni maikog sa kun di na to. Tarungan. Di na to tarungon. Karong hasan adlaw na kana makasig sa Ah, chicks, oy. Sam dia. Kana okay na. Oh, nindot kay boss kay. Oh, Naamay sabi. naman lagi Napay. design lagi. Oh, Wala kay sa amin daw ah. wala lagi sa amin lagi. Adi siguro misil sa amin sa Ano lagi ha? Ato Kinala magag sa amin nga kanindot anong tupi ha? Kani tikin oy. Oh, sam dia. Wa pay paspas sa ako ni oy. 50 way paspas. Ay, sa mga nga. Squid pas pas. Ah, Katunga sus. rong imong bayas. Ah, iligo rin nila ko, boss eh. Oh, Okay, kana, rin, okay. iligo. Ah, naa pa yan, ana. Oh, na design. Oh, ug na kay kaila dito pag nindot kay murag mingaw kay kurong adlaw. Ha? Ala, ako lang anaan, boss. Daw kayo. Umulang. Ala, ka-cute. Oh, kana. Oh, salamat kayo, boss. Oh, sige. Okay kayo, salamat, salamat. Kaya kaya ko mga alaga. Oy, sus. Yan pa ay, otot kayo. Kahumot biya. Oy. Wow! Renard! Renard! Oh, unsa man? Doon sa drebe. Sa ba unsa man? Ato si kuya nimo be. Ina nga patupihan ako para dire. Asa ni siya ay? Na, ako masay pangutan-on ni mo nga gisugo gani tika gani kabaw gyud ka ato igsuon nga. Munggol-munggol to. Pagita dito. Tanaw ko diri liyo, signa diri. Pare adre ah. Tangat, tangat. Tangat. Duwa ko ni tangat. Duwa ko ni tangat. Oh, naam li ka dira lagi. Ningar si pangita nimo. Tawag ang papa nito kay tupihan ka. Wa ko ata. Atol gyud ka kay patupihan ka. Ako ata tupi man. Wa ko ata tupi. Ala ray, papa ang parion diri eh. Saat. Anak mo dyan. Duwa ko ni saat. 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 Duwa ko ni saat. Duwa ko ni saat. Sama ka. Wa ko ni saat. Suwa gid. Baling ko ang Hoy! Anong kaon duwa? Suko lang ko imong manghod nga pare ipare ka kay patupihan ti ka mo magamad to. Duwa man ko ni saat. Wa man ko ata. Tupi, wa ko ata tupi. Ako may mobayad. Atami. Na tanawa ko hugaw na kay nimong naong hamos kayo. Dai ko ata. Ay kwarta oy wala nga patupihan nga ti ka gani. Duwa Oh. ko ni saat. Ay, tupi. Asa ko tupi? Ato dito, ilang kuan sa Kamahayan Barbershop. Oh no. Gina. Wa ko ni tat. Patupi sa among tao na oy. Wa ko ni tat. Wa ko. Dali ha. Uli dayon ni gumagtupi. Indo tupi. O kanang nindot. Indo tupi. Oh. Uyab ko tistana. Wa ko tat. Duwa ko tat. Duwa ko tat. Bati tupi oy. Tat bahaw. Asa ko ning ugmo. Uy, asa ka, oy? Tupi ko. La, ato dito. Sunod ko kay ka. Abnoa ka. Bahala ka niya. Hapit naman sa ni magkumba ako razor eh. Oh no! Ingaw ko jud kayo ah, sa asa ipalit ani. Isa. Duwa ko ni tat. Unsa man ni oy? Naa man ni pida oy. Unsa interior? Unsa duwa ko tat. Duwa ko tat. Duwa ko tat. Tupi ko. Tupi ko. Yataw kang patupi maghapak ay. Tupi ko. Bigot. Tupi ko. Yan. Tingit ang pana. Naa na. Tupi ko. Wala na hapin. Di ko tupi oy. Hapin. Ko tat. Tupi way hapin. Duwa ko tat. Kaysa may kasugon mong patupi ka dire. Tap man ko. Gaan ko 20. Tupi ko. Pwede yata niya. Duwa ko tat. Bingin kwarta ka nami. Among kwarta. Ako atadri. Bayadan ka dinhi akong bayad. Oh, magapak ko yung kag. Ata ko. Kan tupi na indo ta. Kana uyab Indo ko. tupi niya 20 rin kwarta. Ma'am na tagbapan ko na indo tupi uyab ko tista. Uya artista. Tat. Sus Ginoo ko. Wi tarong ibutang ng galon ni Marjo. Awa apin di ko na di ko. Hapin. Bala ko diya. Ah, sige re. Ko tupi Tara. apin na. Agtarong eh, agtarong. Ibutang ng galon. Duwa mo ko tat na. Duwa ko Kung tat. ara pagduwa og siya toy kay magtupi man ta mapahat na. Duwa ko tat. Imo ni waton, imo ni Kawaton waton. mo sa among ko ng galon. Pianan lang bi. Ana, ay pagsilangas, ay pagsilangas. Unsa man ni oy? Pagpatupi man ka kahapin man na. Atay tanin tuo ko na na. Tay tuok. Tumbong ka papa na po. Hindi na ta maghapin, hindi na ta maghapin. Hindi na ta maghapin. Ay siglangas. Umakubo ni na na. Ay paghubog nina kay lain kay kaglawas. Ina ina oy. Lain na oy. Ay langas. Nga. Kana apo ko ha, uyab ko. Gwapo lagi ka. Oh, uyab ka kakartista. Saon ko ni pagtupi oy. Lian diha sana ay. Utom ya ko utom. Gutom ka dakon moglawas. Gigil ka gigutom. Saon ni ako pagtupi oy. Dugay na sana na ana sintugi. Sana Singko. Eh, singko. unsa na abat na abat. Pagtarong ba kay mapahak ni. Sa dihi oy. Ay langas. Kana uyab tita. Lagi oy. Bantay lagi ka. Ikaw tupito to sa ano? Di ah tutupi oy. Kanindot ato. Buwang nga ka. 50 ra may kwata. Bati to oy, tate to Bati. bahaw tupiya. Wow. Ay siglangas. A few moments later. Nga na tupi ko at. Dindot talaga ni tupi lagi. Basin nga, priya na ato usa. Mura it, na bago ito'y bago lutas. Ay. Kita di ka to. Oh, tugatan ko to, babaw. Nindot lagi kini kau beli kani artista. Due, Ay, bitaw tiga, ko na po, tista ka na. Bana, lana ba? Lagi lagi. Ila ka na. Oh, kana man na. Tarong dali. Nindot lagi. Ah, di madali nga gamay ra magkagbuhok. Antay bitaw ka bati na. Nindot lagi na. Ah, na. Antay bitaw Unsa man taon ka? Day ni day. Oh, nindot ing napapa nimo nga kuwag 20 kuwag di sa kay 20 imong gihatag niya ang kaning tupi nako balik 30 ni ha. Antay bitaw ka. Nindot lagi na. Sige na, sige na. Tinapapan mo ako Jis. Oh, ko ingnon. Na, na. Duwa ko sa ni. Duwa ko sa ni. Nindot na ko topi. Iyab ko tista ni bana lawgi. Bati topi oy. Kat bahaw. Asa ka ning agmo.